Isa kay mayong plano ron ha. Isa kay may plano ron. Ana na lang. At tuon din ako sa biting kay ang plano na ko manguha ng manok. Kay karong alam grabe. Wajy sudan sa balay. Why sudan sa balay? May petuon ako sa biting. At tuon din ako kay motoy dadon ako, motoy pambatos kawat-kawat. Motoy pambatos kawat-kawat at tuon din ako day. Tuon ako. Bang! Bangun. Bangun kay natay plano ron. Oh, naman yung imong palitan plano to ba to? Sus, Ika pa ko nito. natay plano ron. Oh, sama nang planuhan mo. Kay wala am tay linga ron. Oh, sama na. Plano na ko ron. Manguha tag manok puyogi ko. Iya, di ka sa masakpan na. Sa ato mga lupin gud ta, lupin ba lupin. Oh, ito. Bantay ato lupin. Ako nimo sagot. Agar ako nimo. Mangawa tag manok. Oh, may meron pangawat kay wa may mingaw kaning kuana diri. Tanata ato ta maniitas manok ta. Sige. Asa na ani. Aw ni daw si Tinder. Ko na daw. Ikaw mo si Tinder. Oh, makapay kisi-kisi ni bahaw. Terus ano ba naman kumintan mo? May mga awat na niya, paksik bilbil. Nagdagang man lang pinuhi, wapa na ulit. Mga hybrid ba? Mga tigtatarin. Padiso. Pang Bisaya ba? Panglulo na ulit. Kapaglulo ni sago ni. Karon natin ihaw po. Ano ni manuka ng planuhan? Mano siya? Ano ni banuka mga bantris ba? Gabantres nga. Tilami adubuho na niyo. Ni di tayo kay sabadoron. Ya ugma tari na kay kasugal sa kuan. Paniri kuno diat. Mako na mahali ning manuka. Paniri kuno dato wabang tag-iya. Lakaw ba? Paniri dato na. Basta mao ni manuka atong tripan ron. Oh, atong talang Ako ning kuwaton. manok ni. Okay kuno dato nabay tao dia. Okay. Sultig wala ah. Wala son. Wala. Maniho na kang manok siya kay balikan na kuan. Daan na ito sa kuan. Merkado, patimpo na ito. O dali dali. Wala Bangigo. Bangigo. Tuluni ka po. Daghan ni kada. Bangigo dali. Sa aha. Nag-iyaron. Yamiya ni adubuho na. Baligyan na kay. Bayan ni naitari. Daan na rin ka kilo. Ito lang ko kay. Dili na ng isa sa tag-iya na. Tara. Rasang gagos manok. Masingkor dai. Gago manok, singkor na. Sa nagabok. Sa kabuhi ng duha. Wasan. Sa Tawag sa gabi yun. Wala rin naman. Ang dawit. Awas mo. Wala mo buhay. Kamu ay kalungan daw. Nalagyan. Ay. Kapuyas lagan oy. Kuya gid. Na man sa iya to dahil gukul din nato. Pero bisag na tag iya nalipat sa pud siya nato kay nakadaghan man ta. Oo.
kuyawa gina ko eh. Pero kabatian ni ting. Oh. Ting buwan tayo diri ting. Kanibangan man ni atong gidaganan eh. Bao chipot yun na tayo. Nagbaho tap na tayo. Eh.